Magduha ka bulan ng service crew sa usa ka fast food chain sa Bulton, Davao City ang 63 anyos nga si Melmar Arellano nga taga barangay 36-D. Enero ning tuiga na-hire si Melmar. Upat ka oras ang iyang duty dinhi sa fast food chain. Minimum sub ang iyang sweldo. Contract of service ang iyang estado ug tulo ka bulan siya nga manarbaho. Apan pwede siyang ma-renew depende sa kumpanya. Matod ni Melmar, malipayon siya hilabi na nga maayong mutratar ug maabi-abihon ang iyang mga kauban sa trabaho. I need work, kaya gusto na ako nga magtrabaho as long nga kaya na ako, and then physical fit, then as of now, the recruises, I need work talaga. Nalakip si Melmar sa second batch sa mga senior citizen sa Davao City nga nahatagan og higayon sa lokal nga gobyerno na makatrabaho. Kung naamoy time or interesado mo nga magtrabaho, welcome mo. Tapos gitaagaan tag chance ni Mayor Basti na magtrabaho ta na need nato nga trabaho og kwarta para pud sa atong kuan sa tambal nga maintenance. Aside from that, makatabang ta sa atong pamilya nga makabayad og tubig ilaw or sa mga pagkaan labi na karong panahon na very crisis talaga. Setyembre sa niaging tuig, dihang nagpinirmahay og memorandum of agreement ang LGU ug mga fast food chain ingon man ubang business establishment sa Davao City nga mo-hire og mga senior citizen nga doon na pa'y katakos nga manarbaho. Sumala sa Office of Senior Citizens Affairs kon OSCA, kapin 200 ka mga senior citizen ang na-hired sa mga fast food chain niadtong 2025. Kapin 200 sab ang nanarbaho karong unang quarter sa 2026. Pero every 3 or 4 months mag-renew uban other batch na siya by batch ang pag-deploy sa senior citizen sa Davao City. Matod sa OSCA, halos tanan branch sa mga fast food chain sa Davao City ang nangdawat na og empleyado nga mga senior citizen. Lauman nga madugangan pa kini, sanglit do na pay ubang business establishment sa syudad nga miduol sa OSCA aron mohanyag og trabaho nga haom alang sa mga senior. Magdepende sab sa kumpanya kung pila ka mga senior citizen ang ilang i-hire. Isa-isa natin gina-approach sa mga establishment po patumudawat o senior citizens as consideration na sa ila basta tawad able pa lang po. Sa dato sa OSCA, kapin 219,000 ang mga rehistrado nga mga senior citizen sa Davao City ug target nilang mahatagan og trabaho ang 10% niini. Very proud sila sa sarili nga senior citizens para sa lain nasod, no? At tagaan sila trabaho sa mga alam sa atong mga batan-o, naka-uniform pa sila, nag-enjoy sila, nalipay sila sa atong gobyerno. Kaya tagaan og chance sila, unya atong mga partner nato kay naning kamot mga atong city government nga makita mo establish sa dawat sa ila para makatagaan sa radio chance sa employment na nila consideration. Gawa sa mga senior citizen, apil sa gidawat sa mga fast food chain ug business establishment sa Davao City ang mga persons with disability kung PWD nga doon na pa'y katakos kung capable pa nga mo trabaho. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.